sa imong mga hatag. Dili kamo man nagpili kanako, kundi ako man nagpili kaninyo, para manlakaw kamo, mumungag daghan nga mga bunga nga lungtad. Alleluia. Juan 15:16. Sa ngalan sa Mahanod sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaag kaninyo. Manausab kani Sa maandam alas sa pagsalo sa atos nga misa ning Huwebes at pangilin ni San Matias, Apostol, Puli ni Judas Iscariote. Isugid ko ang akong kasalanan sa walay paglimod. Isugilon ko sayon ka man nga kining alahaot misalig lamang sa kaayo mo. Kaluyan mo na o Ginoo agdanga ang akong kasalanan o ang kaluwasan nga akong ipaabot ipaganaog mo. Kaluyaw na kita ha Diyos nga makagagawa sa tanan masiluon sa atong mga sala. Dadunon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit ug kadai sa mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit ug hari. Diyos amahan makagagawa sa tanan. Nagasimba kami kanimo. Nagapasalamat kami kanimo. Nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Jesucristo butong anak sa amahan. Ginoong Dios, pudero sa Dios. Ikaw nagawag ka sa sara sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagaling ko hato sa amahan, dawat ang among pangamuyo. Ikaw lamang ang santos. Ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halangdon o Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo, desimaha Diyos ng amahan. Amen. Magampo kita. O Diyos, idugang mo si San Matias sa pundok sa mga apostoles, tugot kami nga tungod sa iyang panabang, sa among kalipay, sa maayong palad, sa imong pahigugma kanamo. Mahimo unta kami takos ng mga apil sa pundok, sa imong mga pinili. Kini among ipangayo pinangin sa among Jesucristo mo nag. Ubigari bang kanimo dias kiyo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Usa ka adlaw ni ana, samtang nagtigom ang mga usa ka gatos ug kawhaan ka magtotoo, mitindog si Pedro og niingon, mga igsuon, kinahanglan matuman ang bahin sa kasulatan, diin ang Espiritu Santo pinaagi kang David, mitag na mahitungod kang Judas, ug ang mitultol sa mga tao nga nagdakop kang Jesus. Si Judas, usa kasakop kanhi sa atong pundok, kay napili man siya aron mahiapil sa atong buluhaton. Kay nasulat sa basahon sa mga salmo, maawaaw unta ang iyang puluyanan, ug wala na'y magpuyo niini, ug nasulat usab, aduna untay mopuli kaniya sa iyang katungdanan. Busa, kinahanglan mo apil kanato ang usa ka tawo
aron mo saksi sa pagkabanhaw sa Ginoong Hesus. O kinahanglan nga usa siya sa atong pundok sulod sa panahon nga ang Ginoong Hesus nakig-uban pa kanato sukad sa panahon sa pagpamunyag ni Juan hangtod sa adlaw nga si Jesus gibayaw ngadto sa langit. Busa misugyot sila og duha ka tawo, si Jose nga ginganlan og ginganlag Barsabas, ginganlan usab siya Justo, ug si Matias. Unya nagampo sila. Ginoo, sayod ka sa kasing-kasing sa tanang tawo. Busa itudlo kanamo Ginoo. Kung kinsa niining duha ang imong gipili nga mopuli kang Judas sa pagkaapostol nga iyang gibiyaan aron pag-adto sa dapit nga angay kaniya. Human niini nagripa sila kung kinsay mahipuli. Og si Matias mao ang napili. Ug gidugang siya sa pundok sa napulog usa ka apostoles. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hatagan siya sa Ginoo ug usa ka lingkuranan uban sa mga kadagkuan sa iyang lungsod. Hatagan siya sa Ginoo ug usa ka lingkuranan uban sa mga kadagkuan sa iyang lungsod. Dayga kamo mga sulugoon sa Ginoo. Dayga ang ngalan sa Ginoo. Daygon unta ang ngalan sa Ginoo. Karon ug hangtod sa kahangturan. Hatagan siya sa Ginoo ug usa ka lingkuranan uban sa mga kadagkuan sa iyang lungsod. Gikan sa pagsubang hangtod sa pagsalop sa adlaw. Daygon unta ang ngalan sa Ginoo. Labaw sa tanang kanasuran, mao ang Ginoo. Labaw sa kalangitan, ang iyang himaya. Hatagan siya sa Ginoo, ug usa ka lingkuranan uban sa mga kadagkuan sa iyang lungsod. Kinsay sama sa Ginoo atong Dios nga gipalingkod sa trono sa kahitasan, nga nagadung-aw gikan sa langit ug sa yuta nga anaa sa ubos. Hatagan siya sa Ginoo ug usa ka lingkuranan uban sa mga kadagkuan sa iyang lungsod. Gibayaw niya ang ubos gikan sa abog. Gikan sa kalapukan, iyang gialsa ang kabus. Aron palingkuron sila, uban sa mga kadagkuan. Uban sa mga kadagkuan, sa iyang lungsod. Hatagan siya sa Ginoo, ug usa ka lingkuranan
sa mga kadagkuan sa iyang lungsod. Alleluia, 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 Alleluia. Ang Ginoo manaag kaninyo Manausap kanimo. ang pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Imayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinunan. Nahigugma ho kaninyo, ingon nga ang amahan, nahigugma ka na ako. Pabilin kamo sa akong gugma. Kung tumano ninyo ang akong mga sugo, pagkabilin kamo sa akong gugma, ingon nga ako nagtuman sa mga sugo sa akong amahan, nagkabilin sa iyang gugma. Yugtihan ko kamo niini, aron mabaturan ninyo ang akong kalipay, o maingpit ang inyong kalipay. Kini mao nga akong sugo, paghigugma ay kamo. Ingon nga ako, nahigugma ka ninyo. Alabid akong gugma, ikahata sa kataw ngadto sa iyang mga higala, mo ang papakamatay alang kanina. Kamo ako mga higala, kung buhaton ninyo, ang isuo ko ninyo. Hindi ko na kamutagon ng mga sulugon. Kaya sulugon, hindi mahibalo sa gibuhat sa agalon. Hinanua, tago na kamo nga ako mga higala. Ikutihan ko man kamo sa tanan, nadunong ko sa akong amahan. Bili kamo mo nagpili ka na ako. Ako ang nagpili ka ninyo. Huwag ipili kamo, aram manlakaw o bamungag dagha mga bunga nga mulungtad. Ihata ka ninyo sa amahan, sa inyo pangayon kaniya sa akong ngalan. Kini mong iso ka ninyo, paghigugma ay kamo. Ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Nindot ng Ebanghelyoha, kay ang Ginoo nagisgot o gugma. Usa kaya sa gugma, gugma isip o sa kahigala o igsuon pagyud. Muna yung gugma hagipangita. Kay padayag sa mga Kristiyanos siyang isip na Kristiyanos. Gugma, pag-isip ang mga siga magtotoo, nga imong igsuon, sinagup nga anak sa amahan, o imong higala, dili kompetensya. Kay sa mala pa sa saysa sa Mateo 10, sa trapadol siya sa Kapernaum, ang mga apostoles naglalis, nag-hindi kay kisay labid dako nila. Naging sa Ginoo, dili ni mahimo ninyo. Kung usa ka ninyo, mahimo labid dako, kaya na makualaga sa tanan. Naging sa kanyo buot, wala ba sa tanan, ina mag-alagad. Mahimo siyang ulipo sa tanan. Dili ka magpasigarbo. Muna agugma, nga mag-isip ka na itong isip, igsuon o higala sa Ginoo. O igsuon, higala, isika magtotoo. Muna yung meaning anang gugma ang Kristohanon. Dahil ang gugma pa ng asawa, kaya mas doon naman ang misyon. Ang gugma pa ng asawa, doon ang misyon. Saman, misyon sa pagdugang o katauhan alas Ginoo. Usa ka misyon uga sa kana. Aduna kay anak sa imong panagtiayon. Lahi na. Tunang apostoles, misyon, pag-isip sa usa ay higala o igsuon diya sa buhat alang kang Kristo. Sama nga Diyos agamahan o ang Ginoo ay umaay sa usa sumala sa ilang tuyo alas sa taon. Tuyo ng katawhan muila sa kamatuuran nga usa lamang ang Dios nga hatag sa kapersona doon ay iyang pahat sa buluhaton isip o sa ka-Dios. Ang amahan gi-isip na magabuhat sa tanang kabuhatan. Si Kristo ang manuluwas sa tanang katawan sa limang sana. Ang Espiritu Santo ang malalamdag magiya sa katawhan ngatos kamatuoran padi masaag ang simbahan
gikan sa pagkamaunongon sa Ginoo. Kumunay meaning ani. Yung unang gibasa wala isukti ni ang paagis pagkamatay ni Judas Iscariote. Giputol man ni siya. Ato pa dili mdanon tingali unyag mahimong hinungdas panaglalis panagbangi. Des pagkatinuod San Pedro nagbutiyag ug ipadas udon 17 hangtod sa tudling 19 ato makita kasi Judas wala maghikog sa pagkatinuod siya nahulog sa bungaw daw nga bungaw sa usa ka umag ipalit sa kwarta nga iyang gisalibay sa hawanan sa Paris ilang ipa og yuta og uma ditanaw te Judas natungod siyang kagool nataranta og maayo muna siya nahulog nagunang ulo nakayag yan tinai munay say-say sa buhat 1:17 and 19 so mo iso ingunang kahikog kay kay may laing mahimo dako saksas Ginoo iyang gibaligya nuluib siya ang usa ka tawo maluibon aduna joy karma kamo iso ay pagluib sa Ginoo ni pagluib sa inyong misyon nga gihata Dios kaninyo kay dunay karma daw tang may tabo sa kinabuhi bayad sa inyong papakasala o pagluib sa Dios. Amen. Manindog paligo. Ipili ha Diyos si Matias nga mahimong apostol saksi sa pagkapanaw ni Kristo magaabo kita nga kaubuton sa amahan matuman dinhi sa yuta tanang dapit o diya sa tanang mga buluaton maingon kita sa kanunay umumaha kami o Ginoo. Sa kanunay amumaha kami o Ginoo. Nga ang Espiritu sa kinaadman mugiya sa Santo Papa si Papa Leo ug sa mga kaobispuhan ilibina diha sa ilang pagpangalagad isip mga magbalantay sa simbahan. Magampo kita sa Ginoo. Sa kanunay amumaha kami o Ginoo. Nga sila nga naa sa pangagamhanan magmadasigon diha sa ilang panaad sa pag-ambit alang sa kaluwasan sa mga kalag. Magampo kita sa Ginoo. Sa kanunay amumaha kami o Ginoo. Nga dinhi sa atong katilingban ug sa mga kabanayan magdugang ang bukasyon sa pagkapari ug sa pagkarelihiyoso. Magampo kita sa Ginoo. Sa Sa kanunay kanunay amumaha kami o Ginoo. Nga ang mga kababayenan ug mga kalalakinan gilain alang sa Ginoo makabaton sa tinuod nga espiritu ni Hesus nga miani aron moalagad og dili aron maoy alagaran. Magampo kita sa Ginoo. Sa kanunay amumaha kami o Ginoo. Nga imong tang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Sa kanunay amumaha kami o Ginoo. Nga ang mga matuohong mihalina makakita sa kaluwasan sa Dios didto sa iyang gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Sa kanunay amumaha kami o Ginoo. Magagawa nga Dios ang imong anak ipili kanamo aron sa among pagkinabuhi magmangahon kami itugot kining mga pagampo nga gihimo namo pinaagi sa pangama ni San Matias ina ni Kristo among Ginoo. Amen. Lingkod. Daigoni ikaw Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang gihatagon, nadawat na mo kining among gihan.
Mga isuon, pagkampo kamo arong kailangan sa sakripisyo, dawaton na taha Diyos ang amahan, makagagahom sa nga tanan. Dawat runta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa tong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Dawataw Ginoo ang mga halat sa imong simbahan, masadakong pagtahod, ipahinungod sa pagini San Matias, Apostol, pinaagi niini, liguna kami tungod sa gahom sa imong grasya. Kini among gipangayo pila ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Bayaw ini makasingkasi. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga amahan Diyo katunhay ug makagagahom ang tanan. Angay ug matarong kayo, magpasalamat kami kanimo. Kanunay os tanang dapit ka ikaw ang matunayon nga magbantay nga di kay bubiya sa imong panahon. Pinaagi sa mga apostoles, nagabantay ikaw nga mahigbaon kanamo o nanalipod sa walay hunong. Ikaw ang naghimo kanila nga mga magbalantay sa panahon aron butabang sila sa pagpadayon sa buhat sa imong anak ug gikan diha sa langit hangtod karon nagaagak sila kanamo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasayaw kami sa imong himaya doon sa walay hunong nga pag-awit. Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Santo ikaw, Ginoong tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong Espiritu aron pagsantos na ining mga gasa, aron mahimong kanialang kanamo ang lawas o dugo ni Kristo, among Ginoo sa pagpasakit. Sa iyang kaugalingon, may kuwasang paan, salamat kami. Ipika, sumihata, niningat to sa iyong mga tinunan, nagdaingon, dawata, kini, niwat tanan o kana. Kaya kini mo nga kung lawas nga itugyan, alang kaninyo. Sasama ang paagi, tapos ang paniyabon ni Kuwasa sakali sa pasalamat na pag-usap. Miyata ni nga to sa mga tinunan o yung dawata, tiniyo Panginoon, ka mga tanan, di kani. Kini mong kalis sa akong dugo, sa bago o tunay kasabutan. Ano ko ngayon ula alang kaniyo alahatan ng mga tao, aron ng mga salamat pasaylo. Buhata kini, aron paghandom ka na. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron maghandom sa kamatayan ng pagkabanhaw na Kristo, nagahala kami kanimo Ama na nagpaan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagkapasalamat kami kanimo to kayo kaming giisip nga angayan nga mga tubang o mualaga nimo kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo makahiusa diha sa Espiritu Santo. Ino na may ginawa imong simbahan tibuok kalibutan, imo nga mahingpit kami diha sa gugma o ba ni Leo XIV, among Santo Papa, Alberto, among Arcibispo, iya makauban ng mga obispo sa tanang mga pari. Ano yung mga anak, yung magatawagan na kalikan ng kalabida, kato mga wala hinganli, kato mga nahikalimtan, kato mga nag-ampo, ala kanila yung mga tanang kala sa purgatorio. Sa abunya naman
kita sa menikis na banaw at hinauban kaniya. Dadaas na tanan sa pasudong sa kahaya sa munaw. Kaluy kami tanan, di mo kami ngayon makaamis kinabuhin tunhay. Bani Maria, ginahang wala Diyos, bani sa Masiya, bani abas sa mga apostolis, mga matis, bani San Matias, San Martin de Porres, San Pedro Calungso, tanang mga santos o mga santas. Ang katuman sa mga kabot o latas sa katuwigan. Iba kanila may kong aday, kung nagamay kong himayaon, Pinan Yesu Kristo, imong anak. Pinay kaniya, ban kaniya, diya kaniya, yata ka na kaniya makagam ngamahan, diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanan mo imang tud sa kangkuran. Magampo kita nga to sa mahatong awiton mga pulong, tulog ka na to sa atong manunubo. Amahan na mo nga ana sa mga langit, pagday ko ng imong ngalan, maabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalanon na mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, ug pasaylo kami sa among mga sala, mayon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, inunualwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayon mo kami luwason sa tanang dautan. Taki kami sa kalinaw nining panahona, ang tinabangan sa mga kaluoy. Mahali kami kung nasa lag, mahiliwas na nagkasamok, sa tanang paabot kami ng malaman sa balik sa Kristo sa manunod. Kay mo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginawa sa Kristo na ingon ka sa mga apostolis, ang rin nabiliw kaniya kung nabihata ko ninyo, at tanaw nga mga sala ko ninyo pagsali sa imong simbahan. Sibo sa imong kababuto, natay kami sa mga rin kahiusa. Ikaw ang amoy gari ang tod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginos ko na manakan ninyo. Manausab kanimo. Pakita timan sa atong panag-inigso. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini mga kudero sa Diyos na nagawagtang sa masala sa kalibutan, bulahan kitang gidako alang sa bangkiti sa Ginoo. Ginoo diya ko ay makalawat kanimo apani pamulong lamang o mamaayo. Akto sa espiritual na komunyon. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihig-usa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Sa tawag ipapas, pasaylo gugma, gihatag sa Dios.
Kini mga akong sugo pahigugma ay kamo. Ingon nga ako nahigugma kaninyo. Naingon ang Ginoo. Magampo kita. O Ginoo, sa kanunay puna sa Dios ng mga gasa ang imong banay. Ron pinaagi sa pangaman ni San Matias, alang kanamo, imonta kami dawaton diha sa kahayag ana sa paghiapil sa palad sa mga santos. Kiniya magipangayo, pina ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maana kaninyo. Manausab kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios, makagawa tanan ang Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Ikahalad na ang misa, dat aniyong kalinaw, o gugma ni Kristo. Salamat sa Dios.